Sa nato, giunsa man sa mahal nga Birhen Maria pagpakigsuod sa Dios. The Word, Jesus, the Son of God, did not only reside in the womb of Mary. Jesus also resides in the heart of Mary in all eternity. Wala lamang sa iyang sabakan, labaw sa tanan, sa iyang kasing-kasing. O sa unsa na paagi nato makita nga ang Dios nagpuyo diha sa kinabuhi ni Maria. Kung tan-awon nato sa balaang kasulatan, naay duha ka mga importanteng hitabo sa panahon sa mahal nga Birhen Maria samtang nagpuyo pa siya sa kalibutan. Ang una niyang gisulti matod sa kasulatan, ug ang katapusan niyang gisulti. The first words that we can hear from Mary in the Gospels is panahon sa Annunciation. Ipahibalo siyang Anghel Gabriel, mahimo kang inahan sa Dios, ang bata nga imong isabak lalang sa Espiritu Santo. Ugod sa itubag ni Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Matuman din ikanako sumala sa imong isulti. Gidawat niya ang pulong sa Diyos, gidawat niya si Jesus. O tungod kay gidawat niya si Jesus sa iyang kinabuhi, iyahang ipaambit si Jesus ngadto sa uban.